PCOS polycystic ovary syndrome, mga dapat buhaton ug likayan. Ang PCOS usa ka hormonal disorder nga mahimong makaapekto sa regla, timbang, fertility, ag blood sugar. Bisan walay tambal nga makapawala niini, dako ang matabang sa hustong pagatiman sa lawas aron makontrol ang mga sintomas. Ang dapat buhaton. Kauno himsog og balanse nga pagkaon, daghang gulay ug prutas, lean protein sama sa isda, manok, itlog, ug beans. Whole grains o low glycemic carbohydrates. Healthy fats gikan sa avocado, nuts, ag olive oil. 2. Regular nga ehersisyo. 30-60 minutos matag adlaw. Labing menos 5 ka adlaw matag semana. Paglakaw, jogging, paglangoy, pagbisikleta o strength training. Tron kontrola ang timbang. Bisan ni sa 20% nga pagkunhod sa timbang makatabang sa pagpaayo sa regla ug hormone balance. 4. Sakto nga tulog. 7 ka oras matag gabi. 5. Dumala ang stress. Pagampo, meditation, breathing exercises, o mga hilig nga makarelax. 6. Regular nga check-up. Magpakonsulta sa OBGYN ug sundo ng tambag sa doktor. Bantayi usab ang blood sugar, cholesterol, ug blood pressure. 7. Inom sa tambal kung gireseta. Ayaw paghunong sa tambal nga walay tambag sa doktor. Ay migadili dapat buhaton. 1. Ayaw sigig kaon og tamis likayang soft drinks, cake, donuts, pastries, candy, sweetened coffee, ug milk tea. 2. Likayi ang processed ug fast foods, pananglitan, french fries, fried chicken, burgers, hot dog, bacon, ug ham. 3. Ayaw sigig lingkod tibuok adlaw, bangon og lihok matag 30-60 minutos. 4. Ayaw panigarilyo og likayang sobra nga alcohol. Makapasamot kini sa hormonal imbalance ug makadugang sa risgo sa sakit sa kasing-kasing. 5. Ayaw pag self-medicate. Ayaw pag-inom og hormonal pills o herbal supplements nga walay tambag sa doktor. 6. Ayaw pasagdi ang dili regular nga regla. Importante nga maimbestigahan aron malikayan ang komplikasyon. Posibleng komplikasyon kung dili makontrol ang PCOS. Type 2 diabetes, high blood pressure, taas nga cholesterol, lisod mabuntis, sleep apnea, mas taas nga risko sa cancer sa lining sa matres, endometrial cancer. Tungod sa dugay nga dili pagregla, kanusa kinahanglan magpakonsulta dayon? Wala kay regla sulod sa 3 ka buwan o labaw pa, nga dili tungod sa pagmabdos. Grabe nga kasakit o sobra kaayo ang pagdugo panahon sa regla. Lisod mabuntis sulod sa usa ka tuig nga regular. Ang pakighilawas nga walay kontraseptibo. Usik si kabulan kung 35 anyos pataas. Kusog ang pagtaas sa timbang, grabe ang bugas, o kalit nga nitubo ang balhibo sa nawong og lawas. Sa husto nga pagkaon, regular nga ehersisyo, o pag-atiman sa kahimsog daghang babayang nga adunay, PCOS ang makakontrol sa ilang sintomas ug makapuyo og himsog nga kinabuhi.